Okay, so atong padayonon ang chapter 29, no? Exodus chapter 29 ta karon. Ato ang murag habang naatay ta matuan ning kanang basahon og kanang paspas para mahumanta, no? Okay, so verse 29, verse 1. Praise God. Kung nakay Bible igsoon, sabay ko, no? So thank you kaayo, no? Praise God. So padayonon nato. Okay. 29 verse 1. Mao kini ang himuon mo kang Aaron og sa iyang mga anak. Ihalad sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Pagdalag toriyo nga baka og duha ka laking karnero nga walay tatsa. Okay. Pagdala usab og pipila ka pan nga walay patubo nga gisagulag lana, pan nga walay patubo ug walay sagol nga lana ug pan nga walay patubo nga tabang nga gidihog sa lana. Himua kini gikan sa pino nga harina sa trigo. Okay. Verse 3, ibutang kini sa usa ka basket ug ihalad kini kanako. Inighalad mo sa toriyo nga baka ug duha ka laking karnero. Okay, verse 4, dad-a si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki ngadto sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan sa og ligua sila. Okay, verse 5, dad-a ang mga bisti ug isulob kang Aaron ang kamisa dentro ug ang sutana nga paibabuan sa ipad ug ang tabon sa dughan ni Aaron og baksi siya. Okay, verse 6, purungi siya og ipatapot sa purong ang sagradong ilhanan sa pagkahinalad. Okay, verse 7, unya dad-a ang lana nga igdidihog og dihugi siya niini. Okay, verse 8, dad-a usab ang iyang mga anak nga lalaki og bistihi sila. Baksi og kalui. Okay, baksi og kalui. Okay, mahimo silang pari pinaagi sa akong walay katapusang kasuguan. Okay, ordinahi si Aaron og ang iyang mga anak sa ingon niini nga paagi. Okay, verse 10, dad-a ang toriyo nga baka sa atubangan sa tulda nga tagbuanan. Ipatapion ang mga kamot ni Aaron og sa iyang mga anak diha sa ulo sa baka. Okay. Verse 11, ihawa ang turo dito sa atubangan sa Ginoo, sa ganghaan sa maong tulda. Unya pagdalag dugo sa turo og pinaagi sa imong tudlo, hidhirig dugo ang mga sungay-sungay sa halaran. Unya ibubo ang nahibiling dugo diha sa sukaranan sa halaran. Kuhaa ang tanang tambok nga nagputos sa mga bahin sulod sa lawas. Ang labing maayong bahin sa atay, ang duha ka rinyon lakip ang mga tambok nga anaa niini. Sunuga kining tanan ingon nga halad diha sa halaran. Okay, verse 14. Apan ang unod, ang panit ug ang mga sulod sa ginhawaan sunuga didto sa gawas sa kampo. Usa kini kahalad aron pagwagtang sa sala sa mga pari. Verse 15. Unya kuha ang usa kalaking karnero og ipatapion ang kamot ni Aaron og sa iyang mga anak sa ulo niini. Okay, verse 16. Ihawa kini. Kuhaa ang dugo niini og isablig sa tanang kilid sa halaran. Okay, verse 17. Hiwa-hiwaa ang karnero og hugasi ang mga bahin sa sulod sa lawas ug ang mga tiil niini og punduka kini lakip ang ulo. Verse 18, sunuga ang tibuok karnero diha sa halaran ingon nga halad. Okay, usa kini kahalad nga sunugon alang kanako ug may kahumot nga makapahimuot kanako. Verse 19, unya kuha ang laing turong karnero og ipatapion ang mga kamot ni Aaron og sa iyang mga anak sa ulo niini. Ihawa kini
pagkuhag dugo niini og ihidhid sa tuong dalunggan ni Aaron og sa iyang mga anak. Sa kumagko sa ilang tuong kamot og sa kumagko sa ilang tuong tiil. Isablig ang nahibiling dugo diha sa tanang kiliran sa halaran. 21. Pagkuha og dugo og lana nga igdidihog nga anaa sa halaran og iwisik kini kang Aaron og sa iyang mga bisti ingon man sa iyang mga anak. Okay. Usa sa ilang mga bisti ihalad ni Aaron og ang iyang mga anak ingon man ang ilang mga bisti. 22. Kuha isa tambok ang karnero, ang tambok nga ikog, ang tambok nga nagputos sa mga bahin sa sulod sa ginawaan, ang labing maayong bahin sa atay, ang duha ka rinyon uban sa tambok nga anaa niini og ang tuong paa kay mao kini ang karnero nga ighahalad. Kay 23. Pagkuha og usa ka buok pan nga minasag lana og usa ka pan nga dili minasag lana og usa ka nipis nga torta gikan sa basket sa pan nga walay patubo nga gihalad kanako. Ibutang kining tanang pagkaon diha sa mga kamot ni Aaron og sa iyang mga anak aron iisa nila kini ingon nga halad nga ri kanako. 25. Unya kuha ang pagkaon gikan kanila og sunuga kini diha sa halaran ibabaw sa halad nga gisunog na aron nga may kahumot nga makapahimuot kanako. Usa kini kahalad nga sunugon alang kanako. Kay 26. Kuha ang dughan sa karnero nga gigamit sa pag-ordinar kang Aaron og ihalad kini pinaagi sa pag-isa niini ingon nga halad nganhi kanako. Kining partiha sa mananap maoy imong bahin. Okay. Gikan sa karnero nga gigamit sa pag-ordinar kang Aaron og sa iyang mga anak, ihalad mo ang dughan sa mananap pinaagi sa pag-isa niini ingon nga halad alang kanako. Ang paa gigahin usab alang sa mga pari. Kay 28. Pinaagi sa akong walay katapusan nga sugo kining bahina sa mga mananap iya ni Aaron ug sa iyang mga anak ingon nga gasa nga gikinahanglan gikan sa katawhan sa Israel. Okay. Bahin kini nga gigahin alang sa mga pari nga gihatag sa katawhan sa Israel gikan sa ilang halad sa pakigdait. Mao kini ang ilang gasa kanako. Verse 29. Inig kamatay ni Aaron, ang iyang mga anak maoy manunod sa iyang sagradong mga bisti nga maoy ilang gamiton kon dihugan og ordinahan sila. Kay 30. Ang anak ni Aaron nga mopuli kaniya pagkapari magsulob niini sulod sa 7 ka adlaw inig sulod niya sa tulda nga tagbuanan aron pag-alaga diha dapit sa nga balaan, no, sa dapit nga balaan. 31. Dad-a ang karnero nga gigamit sa ordinasyon ni Aaron og sa iyang mga anak og lat-i ang unod niini diha sa sagradong dapit. 32. Sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan kinahanglang kanon ni Aaron ug sa iyang mga anak ang unod sa karnero ug ang pan nga diha sa basket. 33. Kanon nila ang tanan nga gigamit alang sa kapasayloan sa ilang sala sa dihang giordinahan ug gihalad sila. Kay mga pari lamang ang makakaon niini kay balaan man kini. Kay 34. Kung may karne o pan nga dili mahurot, pagkabuntag kinahanglang sunugon kini. Ayaw kan-a kay balaan man. 35. Himua kini kang Aaron og sa iyang mga anak, sumala gayud sa gisugo ko kanimo. Himua ang pag-ordinar kanila sulod sa 7 ka adlaw. Kay matag adlaw niini kinahanglan maghalad ka og usa ka turong baka ingon nga halad alang sa kapasayloan sa sala. Pinaagi sa paghimog halad alang sa sala, giwagtang mo ang sala gikan sa halaran. Unya, dihugi ang halaran og ihalad kini. Sulod sa 7 ka adlaw, paghimog mga halad alang sa pagputli sa halaran
ug haladi kini. Unya ang halaran mabalaan pag-ayo ug bisan kinsa ang makahikap niini mahimong balaan. Wow. 38. Mao kini ang kinahanglang ihalad mo diha sa halaran matag adlaw sa tanang panahon. Duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon, maghalad kag usa ka nating karnero sa buntag ug usa-usab sa gabii. Uban sa unang karnero, kinahanglang maghalad ka usab og usa ka kilo sa pinong harina sa trigo nga gisagulag usa ka litro sa lunsay nga lana. Pagbubo usab og usa ka litro nga bino ingon nga halad nga ilimnon. Ihalad ang ikaduhang karnero sa pagkagabii, kinahanglan nga ihalad mo kini sama sa imong gibuhat sa buntag uban sa halad nga pagkaon og ilimnon aron mahimo kining halad. Halad kini nga sunugon aron maghatag og kahumot nga makapahimuot kanako. 42. Kining halad nga sunugon kinahanglang himuon sa tanan ninyong kaliwatan ug sa tanang panahon dinha sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan sa akong atubangan. Mao kana ang dapit diin makigtagbo ako sa akong katawhan ug makigsulti kanimo. 43. Didto makigtagbo ako sa katawhan sa Israel ug ang dapit mahimong balaan pinaagi sa akong himaya. 44. Himuon kong balaan ng tulda nga tagbuanan ingon man ang halaran ug ihalad ko si Aaron ug ang iyang mga anak aron mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari. 45. Magpuyo ako taliwala sa katawhan sa Israel ug ako mahimong ilang Dios. 46. Masayod sila nga ako mao ang Ginoo nga ilang Dios nga nagkuha kanila gikan sa Ehipto aron magpuyo ako sa ilang taliwala. Ako mao ang Ginoo nga ilang Dios. Amen. Amen, no? So kung ato ang mabalikan nagkinahanglan gyud og kana bang dugo, no, para mapasaylo ang sala. So kini pa ang kanang first nga paghatag og instruction sa Ginoo nga maghalad sila, mag-ihaw sila baka, mag-ihaw sila karnero. Unya ang dugo ilang isabwag sa halaran, no? Kay mao to ang sign or sign para nga ang mga sala, no, mabayran. Okay, so dili na kay ko magwali, no, kay I know nga ang Ginoo mismo mamuhat sa inyong kasing-kasing. The more ta magbasa, the more na to siya mabaluan pod. So see you again, no, sa sunod nga chapter. So thank you kay agsuon ang Ginoo magapanalangin kanimo karon og hangtod sa sunod higayon. Amen.